pamatud-an ko nga ang Catholic Church maong matuod nga iglesia kag gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. So paminawan ninyo kamong mga Katoliko nga naminaw o sa mga dili sab Katoliko ato sab silang gidapit nga maminaw niining maong topic o sa ako pong pinangga nga kaatbang niining mong diskusyon si Pastor Claro Magallanes o sa iya po makauman nga mga membro siguro nga nagtan-aw pod karon maayong gabi o God bless kanatong tanan. Okay, si Pastor Claro Magallanes. Okay, daghang salamat. May gabihis na rin. Ang isip nga usa ka nakong oportunidad nga di maka-imo na po sa shares kamaturan sa Diyos. Gimbitar ko ni Brother Erwin tungod nining kalihukan, debate. So, wala na ko balibari o mao nang amaong team pamatudan ng tinod nga iglesia o ako karon negative ko bali ako'y mubungkag sa pamatuod ni Brother Paul. Inahot nga kining atong isgutan walay personalan ini. That is for truth's sake, no? We do this for truth's sake. Kay tag-usan nato ato ba magyud sa Dios di minata malikayan na kung kinsa gyoy maka pamatuod sa matag-usa kanato nga sigurado kita mga tubang sa Dios nga diin ang atong gibarugan tinuod gayud. So mao nga kining atong gibuhat karon pagpangita lang gyud, pagsusi lang gyud sa kamatuoran. So giisip nako nga dako nga oportunidad kining mao nga higayon karon. Daghang salamat. Okay mga brothers and sisters, so ito ipahibalo ni siya, duha ni sila ka topic ang ilahang pag-isgutan, Truth Church gapon. Karong adlaw, ang unang mo pamatuod nga tinuod nga gituko ni Kristo ang Roman Catholic Church. Dahil ang pagkasunod Martes, ang pamatuod po nga tinuod nga gituko ni Kristo mao si Pastor Claro Magallanes, usa ka Baptist. So in general pastor no, so dili individual Baptist, no, so in general. So apil na mo ni tanan Bible Baptist, so unsa klase nga Baptist, missionary Baptist, basta all Baptist apil kay pagpamatuod ni pastor. Okay, so ato sa pastorahon ato ang moderator sa rules. Kay may gabi sa tanan, no? O natay mga regulasyon nga dapat itong sundo na sa kining panag-debate karong gabi una. O sa di pa mga higala, maka-appeal po no ang mga kalang viewers sa itong pangutana pero moingon na si Don Erwin kung kanus at pwedeng mangutana. So anyway, natay ato nga bisa na itong mga regulasyon na karong gabi una. Okay, una. Kanang ang proposition sa nato mga kaigalaan kani ang pamatud-an nga ang Catholic Church or Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia og mga referensya. Okay, mao kana itong proposition. O atong regulasyon sa lagtugi una. Adunay duha ka tag 20 minutos nga barug ang mataghabig, no? Tag 20 minutos sila. Og sundan sa tag 15 minutos nga pangutana ug tapuson sa tag nga summary sa mataghabig. Din ang katapusan nga mohatag sa summary mao ang affirmative side nga mao si Brother Paul nga Roman Catholic Church. Ikaduha, ang mga pangutana ibase lamang sa tema. So, ang mga pangutana nila mga igsuon, mga higala nga bahin ligapon sa tema nga True Church. O sa inyo po pagpangutana niha, no, kung gusto po mangutana, dapat po nga base gyapon sa atong tema. No, sakto ba ko Pastor Brad, no? Basiga po sa to, at least dili ta masaag banayhan ay ang atong padulngan. Ikatulo,
Dili mo lapas sa usa ka minuto ang mga pangutana og tubag. O ikaw pa itong kinalasan higala, maka-object dayon na ngadto sa moderator ang mataghabig kung dunay paglapas sa regulasyon nga gipirmahan. So ako ay ang mahimong moderator nini, so ako ay magtanaw kung kinsay nakalapas sa atong regulasyon sa atong nagtugi karong gabuna. Daghang salamat. Okay, so mao to siya rules and regulations sa atong debate. So katong gusto mo tana bahin sa atong topic nga True Church, pwede mo papasupot lang daag mga message din nato nang basahon or tubagon ni nila before sa rebuttal nila. Okay, so sugdan na nato. Pwede na ang mataghabig. Okay, so una nato ang 20 minutos nga pagpabarog sa affirmative nga pamatud-an ni Brother Paul Alima usa ka Katoliko nga ang Katoliko or Roman Catholic Church mao tinuod nga gitukod ni Kristo. Okay, so time start. Okay, daghang salamat no sa atong tinahod na timekeeper o sa ato pong tinahod ng moderator. Atong timekeeper si Brother Erwin Ibarita o sa atong moderator mao si Brother Agapito Cabasura o ingon man sa akong kaapbang niining mong diskasyon si Pastor Claro Magallanes. May gabi ipod kami mo Pastor sa imong mga kaubanan sa tanan nga naka-tune in sa atong Bisdak Radio Online, sa tanan nga nakakonek karon sa internet. Maayong gabi o welcome sa atong tema, sa atong diskasyon. Pamatud-an ko nga ang Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o mga referensya. Sa ato pa kining akong proposisyon karon, ako ning pabarugon sa duha ka lig-on nga haligi, Biblia o mga referensya. Sa Biblia, usa ka klarong kamatuoran nga ang atong Ginoong Kristo niadtong mianhi sa kalibutan nagtukod gyud siya o usa ka iglesia. Sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, miingon ang atong Ginoo kang Pedro sa Greek language, Soe Petros kai epe tutete Petra oikodomisu mochen eklesian. Ang gisultihan ni Hesus Kristo niini taliwa sa 12 ka apostoles mao si San Pedro. Mingon siya kang Pedro nga ikaw mao si Pedro, and upon this rock I will build my church. Wala mo ingon ng atong Ginoo nga I will build my churches. Klaro, tinaw ang giingon sa atong Ginoo nga magtukod ko, I will build my church, meaning numerically one. But as of now, pwede nang daghana sa mga pundok sa tinuuhan. Daghan ang matinuuhan nga naglutaw o sila po miangkon nga sila maong tinuod ng iglesia. Although ila man ang right nga moangkon, libre man ang pag-claim. Pero sa kamatuoran nga atong tugkaron o atong sayron, taliwa sa daghan mga simbahan na existido nining tuig 2018, asa man dinhi ang gitukod ni Kristo niadtong mideclare siya kang San Pedro nga I will build my church. Kay kini nga church gipanumpaan ni Kristo. Et porte infere non prevalebunt adversus iam. Nga bisan pa ang ganghaan sa imperno, in other translation, bisan pa ang kamatayon, dili gayud makadaog ni ining iglesia nga iyang pagkatukuron. Kay nanumpa ang atong Ginoo sa siya mosaka sa langit. San Mateo 28:20, I am with you all the days
until the end of the age. Sa ato pa, kini nga simbahan, di gyud kini mawagtang. Magpadayon kini latas sa kasaysayan. Sa ato pa, doon na kini record sa history. Kung ang iglesyang gitukod sa atong Ginoong Kristo muhangtod siya sa tanan nga mga katuigan, sa ato pa doon na kini mga record sa history ang iyang existence. No nang miingon si San Pablo sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 21, daygon si Kristo o ang iglesia hangtod sa tanang katuigan, sa tanan nga kaliwatan. Meaning ang simbahan, ang iglesia gitukod ni Kristo, mupadayon kini hangtod sa kahangturan. So, ang iglesia ni Iglesia Katolika o ang Baptist Church, puro mi nagkauyon nga si Kristo nagtukod ug usa lamang ka iglesia. Dayon muuyon po ng Baptist o ang Katoliko nga ang simbahan may exist yun siya sa centuries. Kaya doon ako yung librong dalano kang Dr. Carol, ilaman po ning gi-establish nga ang simbahan existido yun sa kasaysayan. So both Catholic o Baptist, nagkauyon ni ana. Ang walang namo kauyon ni karon kung kinibang Catholic Church, tinukod ba ni Kristo o dili, mo ng subject matter karon sa debate. So, kung ang iglesia mula hutay hangtod sa kahangturan, meaning doon na siya record, o doon na siya identity to identify kung asa ni nga church na karon nga itong gitukod ni Kristo na itong first century. Una na kong kutloon nga referensya sinulat dili sa Katoliko ni nga author. Ang nagsulat na ining maong libro, ang author na ining maong libro nga akong unang basahon, mao si John Young. John Young is a canon of York Minster and a member of the General Synod of the Church of England. So kining akong aning libro nga akong kutloon karon dili kini Katoliko. Membro kini sa General Synod of the Church of England. So may iyang giingon din sa iyang libro din sa pahina 169. According to John Young, dili Katoliko nga author, there can only be one church spread through all generations and throughout the world, for which the Greek word is Katolikos, one holy, Catholic, and Apostolic Church. So according ni John Young sa iyang librong Christianity, matod niya dunay usa lamang ka iglesia. O kini nga iglesia mi kaylap kini sa tanan nga kaliwatan ngadto sa tibuok nga kalibutan. Og ang Griego nga pulong niini gitawag kini og Katoliko. Sa ato pa, ang usa ka iglesyang gitukod ni Kristo, bisan sa mga dili Katoliko, ilang giangkon nga kining iglesia nga usara nga mikaylap sa tanan nga makaliwatan, sa tanan nga parte sa kalibutan, Katoliko ni. Matod sa dili Katoliko nga author. Nganong nakaingon man sila nga Katoliko ang iglesia, ang gitukod sa atong Ginoong Kristo, ang iglesia usara. Kay iglesia ang gitukod sa atong Ginoo, dili man kay gitukod sa atong Ginoo nga ang iyang scope is lokal. Ang iglesia gitukod sa atong Ginoong Kristo mao kinang iglesia nga ang katuyuan sa iyang pagmugna niini mao man ang ahensya sa kaluwasan sa tanan nga mga tao. Mao nang ang simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo alang sa tanang kanasuran, meaning universal ang scope sa church. Meaning ang nature sa simbahan na gitukod ni Kristo Katolika.
meaning universal. O kining pagka universal sa simbahan lagi tukod sa atong Ginoong Kristo, diha na ni. Diha na kini sa kabubuton sa Ginoo sa iyang pagtukod. Ngani miingon man siya sa iyang mga apostoles, panlakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Meaning, ang scope sa church sa gitukod ni Kristo makailapon kini o tibuok nga kalibutan. Mao nga gikan sa Jerusalem sa iyang origin buhat 8:1. Kay ang iyang location, ang iyang roadmap pakailap man sa tibuok kalibutan, mo nang gi-special good sa Ginoo ang iyang pagsugo sa iyang matinun-an nga dili lang kang ilang pagwali taman ra sa Jerusalem kundili sa Samaria, sa Judea ug hangtod sa kinatumian nga dapit sa kalibutan, sumala sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 8. Ug dinhi sa Buhat Kapitulo 23 versikulo 11, espesyal gyud nga gilitok sa Ginoo ang dapit nga Roma. Buhat Kapitulo 23 versikulo 11. Ayaw kahadlok ingon nga nagapamatuod ka kanako dinhi sa Jerusalem, kinahanglan mo pamatuod ka usab kanako didto sa Roma. Meaning ang simbahan dili lang kay lokal lang sa Jerusalem, kundi modangat usab didto sa Roma. Miabot ang panahon sumala sa history. Dinhi sa history, World History by O'Brien, page 112 o 79, atong mabasa ang kasaysayan sa kalibutan. 179, 112. The headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. So ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang iyang headquarter na establish dito sa Roma. Kaya nahitabo sumala sa Mateo 23 37-38, niingon ang Ginoo nga tungod ni atong pagmingon ang Ginoo ang balay mahimong binayaan. Dayon kining balay sumala sa unang Timoteo 3:15, ang balay mao man na iglesia sa Dios. Mahimong binayaan sa Jerusalem. Mao na nga miingon ang Ginoo sa Mateo 21:43 nga ang paghari sa Dios ihatag sa usa ka nasod nga didto mamunga sa mga bunga niini. Mao nang from Jerusalem miadto ang simbahan ngadto sa Roma. O didto sa Roma sumala sa kasaysayan na establish ang headquarter sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, gitukod sa Jerusalem, apan pagdangat sa Roma didto gi-establish ang iyang headquarter. Nganuman kay lakip sa plano sa Dios sa iyang kabubuton ang Roma. Sumala sa Roma Kapitulo 1 versikulo 6 hangtod sa 8, so may giingon ni San Pablo. Kamo nga ana sa Roma gitawag sa Dios aron maiyan ni Jesucristo. Gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. So ang Roma apil gyud sa pagtawag sa Dios nga maiya sa Dios nga mahimo kining katawhan sa Dios nga iyang gihigugma. Versikulo 8, alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Meaning ang Roma apil kini sa kabubuton sa Ginoo from Jerusalem to Rome. O dito sa Rome, according sa history, na-establisar ang headquarter. Dito tukura ang origin sa Jerusalem, pero dito ang headquarter sa true church sa Rome.
Kay apil di ay sa plano sa Ginoo, sumala sa balaang kasulatan nga ang Roma maiya sa Dios og mahimong iyang katawhan, og diha sa Roma makaylap daw ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Mo ning universal katolika. Asa ang Roma ang gamiton nga mahimong mukaylap ang pagtuo sa tibuok nga kalibutan? O kining Roman Church mo ni ang gisulatan ni San Pablo. Even ang mga protestante nga mga translator, for example sa NIV, kung imong basahon ang introduction sa NIV sa letter to the Romans, mo nang imong mabasa sa letter to the Romans according to introduction sa NIV ni nga Bible. Ang letter to the Romans sinulat ni Paul, i-address dito sa Rome. Kinsa may recipient din. The original recipient of the letter were the people of the church at Rome. Paul originally sent the entire letter to the Roman church. Sa ato pa doon naging Roman church. Even pa sa panahon ni St. Paul, naanan ng Roman church, even sa 1st century. O kining Roman church, mao man ni ang gilutos nga simbahan. Sumala ra po sa kasaysayan. Din his World History by O'Brien, page 136. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. For such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. So meaning, existido na yun ang Catholic Church. Mo nang si St. Paul, misulat siya ang recipient, ang Roman Church. Ang pangutana, kanang Roman Church nga gisulatan ni San Pablo, di ba ay na tinukod ni Kristo? Kung dili na tinukod ni Kristo, kinsa may nagtukod sa Roman Church? Kanang Roman Church nga recipient sa letter ni Paul, sa dihang nagsulat siya sa Romans, letter to the Romans in the 1st century, asa man na ron? Kay ang simbahan man ka, di man ka mahanaw. Kay miingon man si Kristo, bisan pa ang kamatayon, ang ganghaan sa impyerno, dili gud makabuntog. Asa man ang Church of Rome, ang Roman Church, sa panahon ni San Pablo, nga iyang gisulatan, nga gihigugma sa Dios, nga mahimong iya. Dako na nga tulubago nato kung nila mo admitir nga ang Roman Church sinukod ni Kristo. Kay kung mahitabo nga ang Roman Church nga naa karon sa Roma, nga mao kini ang gipamatud-an nako gitukod ni Kristo, og di kana mao, nan magnita kami kaninyo karon. Asa man ang Roman Church nga tuwa pod sa Rome, mahagbong na karon gaduhan ang iglesia sa Roma. Iglesia gitukod ni Kristo nga tinuod nga wa mahanaw, o kining Roman Church among gipasakupan. The same raman in tao na sila nga church. Kay nanumpa man si Kristo nga bisan pang kamatayon, bisan pang gahom sa impyerno, dili gyud makapildi kaninyo. Mao nang kami admitido o konbiksyon namo, mao nang gipamatud-an namo nga kining Roman Church Catholic tinukod kini ni Kristo. Kay kung dili ni tinukod ni Kristo, mapugos kamong tubag kinsa man day nagtukod sa Catholic Church. Sumao ka na usa sa mga tubagunon nga pangutana. O gipamatud-an sa history. Doon naman tayo daghan mga ebidensya. Daghan ang mga pamatuod sa ebidensya. Nagdala ko karon dinhi og at least 1 dozen, isa ka dosina kalain-lain nga mga encyclopedia isip pagpruiba nga ang Catholic Church mao kini ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Webster Dictionary, page 79. Catholic, a member of a Christian church
tracing its history back to the apostles. Kanang Katoliko, mao kana ang Christian Church nga makatrace back sa iyang history ngadto sa mga apostoles according to Webster Dictionary. The Book of Knowledge, Volume 16, page Last 3 minutes. Last 3 minutes. 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years. The church may be described as the society that Jesus founded. Kinsay nagtukod sa Catholic Church according to the New Book of Knowledge? Jesus Christ. Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. Unsa daw ning Catholic Church? Divine society founded by Jesus Christ. The World Almanac and the Book of Facts, page 704. Roman Catholic founded by Jesus who named St. Peter the first vicar. World Almanac and the Book of Facts. Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko? Si Kristo. International Encyclopedia, Volume 5, Volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Dinhita sa Pilipinas. The Philippine, a Unique Nation, History of the Philippines by Dr. Sonia Saidi and Dr. Gregorio Saidi, page 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. 1 minute lang. This religion was Asian in origin, founded by Jesus Christ in Palestine. Kinsay nagtuko daw sa simbahang Katoliko according ni Sonia Saidi o Dr. Gregorio Saidi? Si Kristo. Dinhita sa Webster Concise Encyclopedia, page 276. Jesus Christ recognized as the founder of the Roman Catholic Church. Pagkadaghan ng mga ebidensya, lain-lain nga mga author, lain-lain nga mga libro, nagpamatuod sila nga kining simbahang Katoliko gitukod kini ni Kristo. Og why historyano nga nag-ingon na kini tinukod lamang tao, mao nang karong kagabhion pinangga ko mga kaigsuonan, napabarug ko ang tema ng Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo, kay kundi kini tinukod ni Kristo, kinsa may nagtukod ni ini nga tao. Okay, paibalo sa nato mga brothers and sisters. So katong nagputol-putol ko na ang Facebook. So adto mo sa kuan mo tanaw sa YouTube. So kay klaro dito, walay problema sa YouTube mga brothers and sisters. Sa katorang nagputol-putol ang uban po clear man po kuno ang Facebook kuno. Pero okay ra. So karon padayon ta. So areta sa cross-examination mga brothers and sisters. So 15 minutos ni siya nga panon Kuya G. Pangutana ni Pastor Claro Magallanes kadto ni Brother Paul Alima. Okay. So ato sa isip pila ni ka minutes ang kuan? 15 minutes. I mean pila ka seconds ang kuan? Ang 15? 60 seconds. I mean 60 times 15. 15 times 60. Di na ko kabalo. A minute, kuan na seconds Di na. pag-sync mo ko dire. Wala na Seconds pag-sync. mo. So 15. Ang himo na lang bro, by minute, kay 1 minute man ang question, 1 minute ang answer. Ay, So by 1 minute na lang ang imong kuan. 900 no? So, ang iyan na ako. So, time mat pag-iapon ako. 900. So, sakto no? 900. Really?
Sakto na yung bright time, brother. Okay. Sige, 15 seconds nga question. 15 minutes. 15 minutes nga question. Then 1 minute ang answer. Oh. O ang question, 1 minute. Okay. So time start sa question. Daghang salamat ug mayong gabi, Brother Paul. Akong kaatubang karon o nanggibis-tanan nga niya karon. Mga kaigsunan akong tahas mo ang pagbaba sa iyang proposition nga gibarugan. O una pangutana mao nga imong giangkon nga ang Katoliko nagpasabot og universal. Ang Katoliko ra ba, ang Romano Katoliko ra ba mao ay nagbarog ingon nga Universal Church? Ang akong proposisyon, gipamatod-an ako nga ang simbahan nga Katoliko tinukod ni Kristo. Kung doon na may uban nga universal, angay po na natong susihon kung makapasar ba na sa tinukod ni Kristo. Okay. Basta ang ditukod ni Kristo nga simbahan, universal, meaning makailapon sa tibuok kalibutan, og dunay klarong kasaysayan gikan sa panahon sa mga apostoles, matrisbak og ako kining giproybahan nga mao kini ang Iglesia Katolika sumala sa mga ebidensya. Why problema na nang imong giingon nga ngalan nga universal? Wa tay problema na kung universal po sila, bahala sila. Basta akong giproybahan din ang Katoliko nga simbahan nga universal, nagawas nga universal, gipamatud-an sa history nga tinukod sa atong Ginoong Kristo kansang headquarter tuad dito sa Roma, sumala sa ebidensya. Okay, daghang salamat. So wala sa imong giaso, gisaysay nga ang universal diligid na pasabot nga ngalan na siya kundili maunay kinaihan sa simbahan ingon nga kinatibukan. Sakto. Usa sa mga kinaiya sa tinuod nga simbahan ang iyang pagkahimong Katolika. So daghan pag makinaiya sa tinuod nga simbahan apan niining debatiha sa akong first stand, gipruibahan nako nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia Katolika. O kining iglesia mapruibahan sa mga ebidensya nga mao kini ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung dili kini tinukod ni Kristo, dako nga tulubagon kung kinsay nagtukod nining pinakadakong relihiyon karon nga existido sa Roma. Okay, dagang salamat. O ang imong giaso, gisaysay, gitrace nimo ang church ngadto sa Roma. Iglesia sa Roma. Di na to deny na nga na iglesia sa Roma. Akong pangutana karon, doon na pa ba laing mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma diya sa Biblia? Dunay daghang iglesia na atong unang siglo. Nga ni ako nakagisultihan nga ang origin gyud sa tinuod nga iglesia sa Jerusaleman. Wa man ko midinay og dili na moy atong topic ang pagpahilabot ni atong iglesia nga outside sa Roma. Pero kay imo man nang gi-question kanako, dunay daghang mga iglesia. Pero espesyal ang Roma kay naapil kini sa plano sa Ginoo. Buhat 23:11 nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, moadto pod mo Roma. Roma 1:6 hangtod sa 8, ang Roma gipili sa Dios nga mahimong iyang katawan, gihigugma sa Dios og diha sa Roma ang pagtuo makaylap sa tibuok kalibutan. Mao nang giproybahan nako nga kanang Roma nga gipili sa Ginoo disim kana sa Roman Church karon existido. Sorry pangutan. Okay. So, naay mga kaiglesiyahan gawas sa iglesia sa Roma, sumala sa imong tubag. So, kining maong kaiglesiyahan gawas sa Roma, kada sila giisip nga kinatibukan nga kasimbahanan or universal church. Sakto. Ang mga iglesia nga imong giingon bro nga existido ni atong unang siglo, ang isa sa mga milahutay mo kining Roman Church. Ang uban nga mga iglesia ang imong giingon sa Jerusalem Church, nawala naman sila.
Pero ang Roma sa ako nang giingon apil kini sa kabubuton sa Ginoo sa iyang plano. Buhat 23:11 Roma 1:6 hangtod sa 8 nga siya ang gamiton sa Ginoo nga instrumento nga ang pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Way mabasa sa Biblia nga iglesia sa Episo giingnan ni sa Pablo nga mo kaylap diha kaninyo ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Solido nga Roma ang gitumbok nga ang pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Meaning ang Roma ang gamiton nga sentro o instrumento nga mahimong mo spread ang pagtuo nga Kristiyano sa tibuok kalibutan sa iyang iglesia. Sunod pangutana. Okay, matun pa ni Apostol Pablo dito sa Iglesia sa Corinto sa versikulo 13 kay pinagi sa usa ka espiritu kitang tanan, mga Hudiyo o mga Grisyanhon, mga ulipon o mga taong gawas na bautismuhan ngadto sa usa ka lawas o kitang tanan gipatuhop sa usa ka espiritu. Kini bang tanan na langkob sa tanang mga kaiglesiyahan? Apil lang ang iglesia sa Roma? Sa ako nang giingon sumala sa Roma 1:6 hangtod sa 8, ang Roma ang pagtuo mukaylap sa tibuok kalibutan. Mao na ka nang giingon nimo nga ubang mga iglesia doon na koneksyon sa Church of Rome. Wa ta mag-ingon nga wa nato na sa inigar nga mga kaiglesia. Naa sa unang mga iglesia. Pero sa ako nang giingon sa mga iglesia nga imong gipanglitok, ang iglesia sa Roma mao ang may lahutay niining ituig 2018 o kana nga Roman Church December na sa Roman Church nagisulatan ni San Pablo sa iyang letter to the Romans o kana iglesia ang atong topic tinukod na ni Kristo ang imong katungdanan karon ang pagnigar nga dili kini tinukod ni Kristo ang imong mapangutana wala magbungkag sa proposisyon nga akong giprebahan. Sunod pangutana. Okay, sunod nga pangutana mao imong giuyunan nga daghang mga kaiglesiyahan dili lang kay iglesia sa Roma. Sa ato pa nagpasabot nga kaniadto nagkahiusa kining tanan nga mga kaiglesiyahan. Ang iglesia sa Roma, Corinto, tanan sila nagkahiusa. Nagkahiusa kay parte man sila sa usa ka iglesia gitukod ni Kristo. Apan ang Roma espesyal. Ngano man, Roma 1:6 hangtod sa 8 gipili gitawag sa Dios nga iyang katawhan o pinaagi sa Roma masangyaw ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Meaning ang Roma ang sentro sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo human nga nahanaw ang Jerusalem kay gisulong man ni General Titus ni atong 70 AD. Nabalhin sumala sa history by O'Brien, the headquarter of the true church founded by Christ were established at Rome. Asa daw ang gitukod ni Kristo nga iglesia ang iyang headquarter sa Roma. Og mapamatud-an ang Buddhism. Mapamatud-an. Roma 1:6 hangtod sa 8. Walay supak ang akong gipamatuod sa Biblia ug referensya. Sunod pangutan na. Okay, sunod nga pangutana mao. So, imong giuyunan nga nagkahiusa silang tanan nga mga kaiglesiyahan kay usa ra gyud ka iglesia ang gitukod. So nagkausa silang tanan. Objection, Mr. Moderator. Ang iyang katungdanan paguba sa akong proposisyon Okay, objection. pagpamatuod nga ang akong pagpamatuod nga kining Catholic Church gitukod ni Kristo ang iyang pangutana wala mo Objection pa so kay ang ato is paguba sa true church nga mao ang Roman Catholic. So ang ato ni is yung pauta is nagkasag abila dapat focus up sa pinakasentro. Ang akong gipasabot diya sa akong pangutana mao nagkausa sila apan naay panahon nga nagkasiak sila, nagkabungkag sila. Mao na to nga objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection. Time stop. Ato pastor is kanang unsaon yung pag katulad ta focus sa pinaka sayang gibarugan nga ang Roman Catholic may true church kay ang imong pangutanan nako is ang imong pasabot is nagkayusa sa una karon nagbuwag-buwag so which is murag ni out of kuan ta kanang context which is ang imuha is pagguba lamang nga unta supposedly pagguba lang sa iyang baruganan. Okay. So dili na lang nato apilon ang mga umbrella
sa mga another churches. So focus lang ta sa tong tema nga sa imong part nga unsaon nimo pagpamatuod nga dili tinuod nga ang Roman Catholic Church may tinukod ni Kristo. Okay, sa gisay-say ganina nga So, or saban, okay, time time na. na. Question na. Ang gisay-say ganina nga dili ang iglesia sa Roma. Naway mga kaiglesiyahan. So usa sila. Universal Church. So let's focus sa wala ko'y labot atong iyang giingon uban nga iglesia. Ako diri ang Catholic Church. Catholic, ang atong focus topic. na ta. Okay. So isip affirmative ang akong katungdanan pagpabarog ug ato maning nabarogan nga proposition ang iyang katungdanan pagguba nga di ni tinukod ni Kristo. Wa ko'y labot atong So ana pastor, ato lang kuan lang ang imuha mo god gusto ni mo ipagawas ka pero siya katong mga siyempre ang Catholic Church sa pasabot ni Brother Paul sa akong nasabtan sa imo po pagsabot na sila yung mga umbrella. So gusto ni mo nga pasabot ni Brother Paul nga asa na to sila. Pero ato wala tay pakialam ato sa uban nga mga churches nga wala na karon. So let us focus lang sa imuhang barugan nga unsaon nimo pagguba sa baruganan ni Brother Paul as a Roman Catholic nga kanang representative unsa pagguba sa iyahang baruganan nga ang Roman Catholic mao'y tinukod ni Kristo. Di lang ta magbase. Brad, hapit na ako maguba. Kini nga kuan. Padayon ta ba sa Nakoy focus na purpose ta? ato. Nakoy purpose ato. Kay ang gisulti diri ni Di panahon nga mag-say-say siya. Panahon Dili, ni sa iyang pangutana. Pangutana lagi. Ang gisulti din ni Adjutant. Mungutana mo ko human ini. Ingon ni Apostol Pablo sa Roma, Iglesia sa Roma, Kapitulo 11, versikulo 20, tinuod ka na, sila gipamutol ang Jerusalem Church ug ang Iglesia sa Israel. Tungod sa ilang pagkadili matinon, apan ikaw nagabarog pinaagi lamang sa pagto, busa ayaw pagpaitas, hinuna pagbarog nga madlukon, kay kung wala gani sila kaluy sa Dios na ikaw usab dili niya pagkaluyan. Sa ato pa Brad, kinatibukan nga Iglesia. Excuse me, Pastor, kay nga no. Namatay 20 minutes. Well, anyway, kana imuha, which is correct daw sa kuha. Pero ngadto na namusod sa imong 20 minutes. Karon napamunta sa 15 minutes sa pagguba sa iyang baruganan. Kanang imuha, pwede rin na during sa imong 20 minutes after any question, pwede na nimo ngadto na masod sa imuha. 1 minute ba ng akong time? Pero ang imong pangutana sa akong is pangutana. kanang Wala ko man kaabot og 1 minute. sa iyang baruganan kay kana ngadto na sa imong 20 minutes nga istorya. Kay tagal kag time pero dili na siya pwede kay pangut kay ma-out of context man ta, focus lang ta nga unsaon ni upag kanang prueba nga dili tinuod nga tinukod ni Kristo or dili tinuod ang Roman Catholic Church nga tinukod ni Kristo. Ang imong istorya karon adto lang na sa imong 20 minutos nga pag kanang imong baruganan nga dili tinuod sila, dili tinuod ang Roman Catholic Church. Okay. So karon sa next question So, na dili tinuod. Pastor. Question. So, continue time. Okay. Dili tinuod ang Iglesia sa Roma nga Iglesia sa Ginoo tungod kay sinaputol. Ang pangutana karon Brad, naputol ba ang Iglesia sa Roma sa relasyon sa Diyos? Wa gyud naputol kay sumala sa Roma 8:37-38 bisan pa ang kamatayon, bisan pa ang mga anghel, bisan pa ang paglutos, dili kini makaputol sa akong gugma kaninyo. Wa naputol. Sunod pangutana. Ay mong giangkon nga naputol ang Jerusalem Church. Wa ba'y posibilidad nga ang Iglesia sa Roma maputol? Wa ko mag-ingon nga naputol ang Roma dito ang origin, pero sa ako nang giingon dunay misyon ang Ginoo buhat 23:11 nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, moadto kamo sa Roma, kay naay plano ang Dios sa Roma nga mahimo kining iyang katawhan, maiya kini kay iya kining gihigugma og diha sa Roma ang pagtuo
makaylap sa tibuok kalibutan. Roma 1:6-8, wa ako mag-ingon nga ang Roma na putol kay ang mga Hudiyo sa Roma nagkatagman sa tibuok kalibutan sa Jerusalem, nangadtong uban sa Roma o dito sa Roma gigamit sila sa Ginoo sa pagpakaylap sa pagtuo sa tibuok kalibutan. Sunod pangutana. Wala kamingon nga naputol ang Roma apan si Apostol Pablo nagingon, napasidaan sila nga maputol ang Roma. O yun ganyan na. Asa man na sa Biblia, imo mabasa Ako ka na rin basa putol. ganina. Okay. Nga kamo sa pagkaputlon sama sa Jerusalem Church. So si Apostol Pablo gigasulti nila. O yun ganyan na. Dili na mo topic nato kay kana nga topiko. Omo. Ang context niya na dili na referado sa Roma, dito na sa Jerusalem. Nga ang mga taga Jerusalem sila o dili na kabahin sa akong topiko. Ang akong pagbarog din nga giproibahan nako sumala sa Biblia nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo mo na iglesia Katolika o dili gyud na siya maputol. Kay kung maputol ni namakak si Kristo nga ang iyang iglesia mahanaw di ay pinaagi sa kamatayon o ganghaan sa impyerno, giubanan ni sa Ginoo. Kung imo na uyunan, gisupak nimo ang inyong trail of the blood nga libro nga wa gyud maputol ang simbahan gitukod ni Kristo. Pero yun ka nga ang Jerusalem Church na putol. Sa ako nang giingon, ang Jerusalem Church didto ang origin sa simbahan sa Ginoo. Og dili nimo i-topic nato. Ang atong topic, ang Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo. Kung sa man ang hitabo sa Church of Jerusalem, sa Acts chapter 8 verse 1, kaya dito man yung first location, doon na may panghitabo nga nahitabo nga gisulong na itong 70 AD, pinaagi ni General Titus, ginahimo mang bihag ang uban. Mo nang ang Church of Rome, ang Church of Jerusalem, kay gilutos man sila ang uban na ngadto sa Roma. Kay doon ay purpose ang Ginoo from Jerusalem to Rome. Bahala ka tong Jerusalem. Nangawa na to sila dito. Kaya ang uban naaramang gihapon sila. Kaya nibalhin man sila dapit sa Roma. Wa siya pon maputol o mahanaw. Okay. So, sa matod mo, ang iglesia sa Roma ragayod ang nakapadayon. Wala ba ginay laing iglesia nga nakabadayon gawa sa iglesia sa Roma? Sa ako nang giingon, dunay mga iglesia nga uban gawa sa Roma. Ako nakikinig na sa Efeso, dunay mga iglesia kaniadto, pero ang nahibaw-an, ang spotlight sa history nakapokus sa Church of Rome. O kanang imong giingon nga uban nga mga iglesia dili na appeal sa akong topic, out of topic ka diha. Ang atong diskusan ang Iglesia Katolika kung tinukod ba ni Kristo. Mo na imong barogan karon, imong supakon, tinukod ba ni Kristo dili. Ayo na panghilabot ato wa nako apelag proiba. Okay. Akong gipamatud-an karon, akong gipasabot karon nga ang iglesia sa Roma, iglesia Romana Katolika dili tinukod ni Kristo Jesus gumikan kay naputol siya sa relasyon sa Ginoo. Yun kaniya na. Objection, wala Relasyon. Ganito na nagkwa sa kuwan sa imuha karon is moral tag kanang motugot baka mutuo baka nga tinuod nga iglesia ang Roman Catholic Church or dili ana ta focus. Well anyway, ang imuha katong karon nimo pwede ra to sa imuhang 20 minutos nga iprueba nga dili tinuod. So karon na line question Brad, Pastor. Okay, ang akong gipasabot manggod nga dili lang ang iglesia sa Roma ang naa diha sa Biblia. Objection, may sa pagpasabot sa pangutana Usa ka minuto na nga akong pangutana. Wa pa ko mangutana. Naghanay lang ko unsaon nako sa pangutana. O sige, ato ay kalaga direkta ta sa question. Anyway, during sa imong pagpasabot, katong imong mga karon sa imong introduction sa imong question, ngadto na nato isugod. So anyway, ditso ta direkta ta sa question kung tinuod ba or dili ang Roman Catholic Church nga tinukod di Kristo. Ana ta mo focus para at least di ta manubog pagayo. Well anyway, nam kay 20 minutos. Okay. So ang
iglesia sa Ginoo na ay mga ilhanan. Usa sa ilhanan yung gisulti ang pangbunyag. Ang infant baptism sa Iglesia Katoliko, ba na? Dili, wala ka magkuhan ka baptism church. Brad, ilhanan sa simbahan. Ang markas simbahan. Lahi mo na kay ang Mo na mag-ila kung tinuod mag-isa nga sana siya simbahan. ka doctrine na sa Romano Katolika nga to is pag-prove lang sa claim ni Brother Paul kung tinuod ba nga ang Romano Katoliko tinuod ba nga simbahan nga tinuod ni Kristo or dili. Sumala sa Biblia o sa referensya. So well anyway, kana siya kanang imuhang pagpasabot tagaan ti ka panahon sa imong 20 minutos sa karon napamunta sa oras sa pagpangutan sa pagpangutana nga unsaon ni pagubba kung tinuod ba or dili. So well anyway, sa 20 minutos kana ipagawas ang imo tanan. So, ang iglesia Katolika Romana timali nga kana siya kamo Sa gitawag pangutana na mga pastor. ahera ko mangutana. Premise pa na. Premise pa na ako. Ahera ko mangutana. 1 minute na lang ang... Okay, ang Romana Katolika mao ba ang iglesia nga gisaara ni Kristo Jesus sa Matthew 28:18 ngadto sa 20? Si Kristo nagsaad sa iglesia nga mohangtod-hangtod sa kanturan. Ang iglesia sa Roma gikan pa sa panahon sa mga apostol existido na o naglungtad hangtod karon. Asa pa man ang lain gisaaran? Wala may lain nga existido nga iglesia sumala sa akong giingon ang Catholic Church siya ang makatrace back sa history sa mga apostoles. So klaro nga ang pag-exist sa Iglesia Katolika hangtod ito sa usa na nakaprueba nga ang ginawa mamakak sa iyang panumpa. Kay ang Iglesia sa Roma mao ka na ang timaan mamakitang prueba nga wa na makak ang Ginoo sa iyang panumpa nga ang iyang iglesia gituko dili mahanaw. Sa ato pasalamat mo ng Iglesia Katolika naglungtad hangtod karon kay mao na makita ang ebidensya nga wa na makak ang Ginoo. Okay, time. Okay, ato pa balo mga brothers and sisters so mabati ta sa Bisdak Radio apps sa katong wala pa yung mga apps diya so pwede mo ma-download sa to ang Play Store ang Bisdak Radio onya mabati po ta sa YouTube i-search lang ninyo ang Bisdak Radio Live sa YouTube. Okay, so muna to ang question ni brother ako ni Pastor Claro Magallanes. So karon ari na po ta sa 20 minutos kapahayag ni Pastor Claro Magallanes. Okay. Okay, daghang salamat. Maayong gabi, Brother Paul. Gabi, Brother Red, mga ibistanan. Ang akong tahas karon mao ang pagnigar, pagbungkag sa gipamatud-an, giparugan ni Brother Paul nga ang Iglesia Romana Katolika mao ang gitukod ni Kristo Jesus nga iglesia. Ang iyang unang rason mao nga kini mao ang iglesia gitukod sa Ginoo gumikan kay Catholic siya nga church or universal siya nga church. Mao na ako siyang gipangutana kaganina kung doon na baylain nga Catholic church or nag-believe og universal church. So wala kayo siya mo hatag pagtagadato kay ang iya ang Roman Catholic Church sa gyud. Mga kaigsunad naay. Gani ang gitudlo ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo 13 nagingon siya kay maingon kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan. So universal church ang kinaiya, ang Katoliko, dili na siya ingon ngalan lang, kundi kinaiyahan sa iglesia. Nga kining iglesia sa Ginoo, sa kinatibukan, gitawag siya og universal. So, kung mayon siya nga Roman Catholic Church lang, ang nakapasar sa universal church, dili insakto. Kahit naayo ba mga iglesia
nga nagbarog po, nagtupod nga ang iglesia, universal church in nature. Gani sa sunod pa man ako ni pabarugan, pero na ako'y record din nga ang mga Baptist churches na believe the church is universal. So dili lang Roman Catholics universal church, kanang Iglesia Katolika gika na. Diining nga iglesia gisultan ni Apostol Pablo nga Roma. Ining nga iglesia sa Roma. Iyang gi-invoke ang saad sa Diyos nga magpabilin siya hangtod sa kahangturan. Ako siyang gipangutana sa Mateo 28 kung ang iglesia sa Roma ba ang gisaran niya. Dili ang iglesia sa Jerusalem. Ang gisaran niya, wala pa iglesia sa Roma. Unang mother church. Wala pang iglesia sa Roma. Layo pa kayo ang iglesia sa Roma. Ang iglesia sa Jerusalem. Pero matod pa ni Apostol Pablo, giputol ang iglesia sa Jerusalem. Naputol sila. Mingon na baka ko na Diyos, basaw na to sa Hebrewanon. Hilabihan ang sala. Gituyuan gid nila ang sala. Sa Hebrewanon 10:26 ug ngadto sa 31 na ingon si Apostol Pablo nga nailalom sila. Mahukman sila sa Dios. Nahukman gyud na putol. Karon mingon siya. Nga ang iglesia sa Roma nagapadayon dili maputol. Oh, giputol gani ingon sa Apostol Pablo ang tiunay nga mga sangag giputol man gani sa Dios, wa man gani kaluy sa Dios. Kamu pa hinoon nga gisumpay lang. So mo na mga kaigsunan nga dili la kining iglesia sa Roma usa lang siya kabahin. Usa lang siya kabahin. Matod pa ni Apostol Pablo diya sa unang Korinto 12:27. Kay kamu. So ang gitumbok niya ang iglesia sa Korinto. Kamu. So dili kita. Kamu. Ang iglesia sa Korinto. Mao ang lawas ni Kristo. Ug ang matag-usa kaninyo bahin ini. So, ang lawas ni Kristo, ang iglesia sa Korinto, bahin lang sa universal body. Sumuna nga, ang iglesia sa Roma, bahin lang sa universal body. Daghan kayong mga kaiglesia handa. Na ay nagsaway, mingon na ang mga Hudiyo. Sorry. Mingon na mga Hudiyo. Nawala inyong Ginoong Kristo. Wa niya makabig ang Israel. Ako silang itubag. Wa bitaw makabig ang Israel, but the whole world was conquered by the gospel of Jesus Christ. The whole of Europe, kadaghan kayo, tibuk. Maingon si Kristo Jesus, ang mga hintil, mudawat kaniya. Si Kristo Jesus, gihatag sa mga hintil o gidawat siya sa mga hintil. The whole of Europe was conquered by the gospel of Jesus Christ. Usa lang dito ang iglesia sa Roma. Galacia, Corinto, Thessalonica. Si Apostol Pablo nakabig niya si Pudens ug si Claudia. Si Claudia, anak sa hari sa Wales. Gidala nila ang gospel sa Wales. Nakabig ang Wales. Nadala dito sa England. Nadala dito sa Germany. The whole of Europe was conquered by the gospel of Jesus Christ. Ang Roma, iglesia sa Roma, bahin lang ni adto. Lukato sila tanan giisip nga kinatibukan ng mga kaiglesiyahan sa Ginoo. Itawag sila og universal church. Mao kana nga naingon siya kay kamu. Iglesia sa Korinto, mao ang lawas ni Kristo. Ang matag-usa kaninyo bahin niining universal body. But pasabot ang mataglukal nga iglesia, isip nga lawas ni Kristo,
nga bahin sa universal body. Ang matag lokal nga iglesia, independente, self-governing, way makabuot nga laing iglesia. Subot pasabot, ang members sa universal body are the different local assemblies. Different local assemblies. Kaya naman, ang espiritu mao'y bautismo kanila sa usa ka lawas. Apan ang local nga lawas mao'y nagbautismo kanila sa tubig. Mao na nga na membro sila diha sa usa ka local nga lawas. Subot pasabot, ang local body is body na siya kumpleto, probahin sa universal body. Sa maragod sa Trinidad, nagtuo man ta Baptist o Katoliko, pareha sa tagpagtuo sa Trinidad. Usa ka Diyos, padayag diya sa nagkalain tulo ka persona, amahan siya Diyos, lahi siya sa Ginoong Kristo, lahi siya sa Espiritu Santo. Apan sila, usa ka Diyos. Sama po niya na, matag local body. Iglesia sa Roma, iglesia sa Corinto, iglesia, bisa na sa whole of Europe, usala sila kalawas ni Kristo, pero nagkalain-lain nga mga assemblea. Mao na'y concept sa sakto nga Universal Church. Ang concept sa Roman Catholic Church, iglesia ra sa Roma. Ora to ang ilang concept sa Catholic Church, pero ang concept sa diha sa Biblia, matod pa ni Apostol Pablo, gawas tanan. Muna akong gipangutana si Brother Paul, kung ang iglesia sa Roma, wala ba maputol? Yung sa wala yun, naputol ang Jerusalem Church. Tanawa na to sa kasaysayan. Nahitabo. Nasubo kayo nga pamalandungon, nahitabo ang gitawag og Inquisition. Kung sa matong Inquisition, Mr. Moderator, objection, dili ni paghisgot sa Inquisition, paghisgot ni paguba ni sa topic about sa akong pagpabaro kung kining Catholic Church ba tinukod ba ni Kristo o dili. So, Dili ta mahisgot. Anita, focus sa Inquisition o ban pa. Pastor, sa kwalata sa kato paguba lang ta kay, well anyway, kanang lahi naman ta out of context na wala kana. mo out of context, Brad, kay matod mo ni mo ganina, diha sa mo 20 minutos i-explain mo na siya. I-explain mo base na po sa pagguba. Lagi, ang pagguba na po niya, Brad, usara mo kong iglesia sa Roma, pero sa kasaysayan, daghan sila. Mabitaw nang ipangutan na siya, kung nasiak ba ang mga kasimbahanan, yan dilim sa mudawat, ana, ang kasaysayan, nabuak sila. Nagkabahin-bahin sila. O sa hinungdan, nga nagkabahin-bahin sila. Excuse me, kaganina ang sabot ninyo nga walay labot mga dapit or kanang sa to pamahayag about sa mga mga katong ganina yung sabutan mga dili labot ang mga food sa iglesia sa katong mga palahubog, mga naghandautan o mao rin sabot niyo Pero ako mong purpose ini, Brad, ipakita na ko sa iya sa kasaysayan nga dili la iglesia sa Roma ang nag-exist. Nag-perpetuate. So pwede mo siya para exist pero katong Pero dili na nimo sabutan appeal. ninyo, ang gisabutan ninyo nga Dili na to actually ang mga kuwan. sulod sa iglesia, so dili siya Pwede na i-omit na to, Pastor. So, ako lang pasabot din ni Brother Paul nga doon na yung mga kaiglesiyahan gawa sa sige, iglesia sa Roma. kana. Okay. Pasabot Hindi na. natin sigutan to. Oo. Pero akong ipasabot din nga, doon na mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma kaya nagkasiyak lagi sila. So, hindi lang siyak, hindi na natin sigutan. Okay. Ay lang tong mga Okay. I-omit So, lang to, i-omit nagkasiyak sila. Okay. So, mo na nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo Jesus, universal siya, apan sa dagan sa panahon, ang Universal Church nagkasiak, o ang usa sa siak niya na, ang Roman Catholic Church,
dayon tunay Greek Orthodox Catholic Church. Subot pasabot ang kinatibukan nga iglesia nagkasiak. So dili lang Romano Katoliko ang nagtuo, ingon nga Universal Church, daghan pod gawas sa Romano Katoliko. So nag-iigsistar na sila hangtod karon. So ang pangutana karon, kinsa may tinuod ana nila? Siyempre, ako susunod, ang baptismo ang ko, kami nga tinuod. Ako nang probahan nga ang iglesia sa mga baptismo po ang tinuod, nagbarog niya na. So, ang gibarugan ni Brother Paul, maula nga, kanto yung lokal nga iglesia sa Roma, maura ito nag-exista. Pero sa kasasayan, naghan kayong mga kaiglesiyahan nag-exista gawas sa iglesia sa Roma. Usa lang sila. Pero, siyempre, dili mo magdawat sa ilhanan sa tinuod nga iglesia sa masaong gingon ang bunyag man dawata to ilhanan man na sa pagka-iglesia sa Ginoo daghan man kayo mga ilhanan usan niya na ang panggobyerno diha sa iglesia Congregational man jud dili man jud hari-hari o labaw diha si Kristo lang ang labaw diha. So mo na nga ang practice sa Roman Catholic, supak ang ipasabot niya. Supak siya. Dinhi sa gitudlo sa Biblia. Muna nga, siya, matud pa ni Apostol Pablo, akong basahon og balik, naputol siya. Oo, tanaw rin ko, dinhi sa Roma, Kapitulo 11, versikulo 20. Tinuod ka na, sila gipamutol tungod sa ilang pagkadili matinuohon. Apan ikaw nagbarog lamang pinaagi sa pagtubo sa ayaw pagpahitaas. Oh, mo na kineya sa iglesia sa Roma, mapahitason kayo. Mapahitason kayo. How? Siyempre, Roma, sila ang haud, kaniadto. Nakabig to dito ang iglesia, pero how kayo ilang kinaya? Mapahitason kayo. Sa kasaysayan, si Polycarp, dito sa Asia Minor, na iglesia diha sa Efeso, Laodicea, daghan pa nga tukod. Siya may gilang leader dito. Gipatawag siya sa pastor sa Roma. Nagisgot sila may tungod sa Passover, may tungod sa Easter. Matud pa ni Polycarp, gikan siya kay John, nagtuo siya sa Passover. Ang ilang gusto ito nga, kita nga Gentiles nga simbahan, mag-practice ta sa Easter, dili sa Passover. Ang mga Hudyo naman to. So, doon na sila'y panag-iusa kaniya to. Pero ang iglesia sa Roma, hawd kayo siya. Mapahitason kayo siya. Muna nga, sa dagan sa panahon, daghan siya. Daghan kayo siya bugna nga mga doktrina nga supak yun diri sa balaan nga kasulatan. So, manahinungdan nga, diputol siya sa Ginoo. Tungod kay mapahitason siya. Nasa'y pagtuo, wala'y problema niya na. Ang Jerusalem Church, nawala ang ilang pagtuo. Wala na sila musalig kang Kristo Jesus. Na-offended sila, sumala. Sa Isaiah 8:14, nahimong kapanggulanan si Kristo Jesus sa ila. Ang gitanaw nila nga Mesiyas, wala makaluwas sa ila. Wala makahatag kanila. Ug kalinaw, wala makatukod sa gigarian sa Israel. Wala na sila mutuon. Naputol sila kay sa pagkadili matinuon. Pero kining iglesia sa Roma, mapahitason pud kayo. Hawad gud siya kayo. Objection, Mr. Moderator, na sa atong regulasyon nga pwede maka-object ilayon
kung wala na kini misimang na kini sa tema, no, so na sa itong ipirmahan, so kini iyang pagsaysay karon wala na siya mutunong sa subject matter sa tema, no, so pabalik ka siya dito sa topic. Ato ka doon na bad kay ni si magagamay balik ta sa katong sa punto na to nga so na to pag guba Ako mo ti purpose sa paguba nga hinungdan ngano nga naputol siya sa mapahitason mo to siya. Kala. Oh, mapito to ang gibasa. Labi na mulap mo kuan mo simang gamay at least straight to dagan sa to. Lagi kay ingon lang ta og mao na siya niya magpabuta bungol lang ta nga sa hinungdan wata kay bao. No, unsa nalay mahimo na to? Magtuulan ta nga wata kay bao. Blind faith. Magtuulan ta nga sunod-sunod lang yun. Wala nga atong gisgutan diri kay sa ako nang gikaon usa ra ka iglesia gitukod sa Ginoo. Tinuod ang iglesia sa Roma natukod na sa Ginoo pero dili ra siya. Kadaghan kayo mga iglesia pero usa ra sila kalawas ni Kristo. So ang ipamatudan ni Brother Paul nga ang iglesia sa Roma mo'y mikuyanap. Wa pa ko mag-question na akong pagguba din naputol sa ingon sa Jerusalem. Mo na dili na sa iglesia sa Ginoo. Kay usara man ang iglesia sa kaniadto. Nya ang ipamatudan niya nga ang iglesia sa Roma ra gyud. Mo'y nakapadayon kasaysayan, nabitaw tayo, sumala sa referensya. Iliras siya, daghan kayo. Daghan kayo mga kaiglesia,han gawa sa iglesia sa Roma, tunod, bantugan yun kayo ni. Dako kayo natabang ang iglesia sa Roma. Bantugan kayo. Ito lang sa unahan na dito na nakita ang diferensya. Pero kini mong iglesia mao'y nagpreserba ba sa manuscript? Kini nga itong manuscript, kini original, dinhi, nini nga iglesia. Kasi Apostol Pablo, unom sa katuwing diri, nagminister. So asa man karong manuscript, gisulat niya ang tanan niya mga epistle dito sa Roma. Gitago. Niya mga bantugan man kay ni mga tao dinhi. Nagpreserba ang manuscript. Wa mahilap din iglesia sa Roma. Kanaw ba mga manuscript? Mga tao na nagasuwat, ana. Ilang ma-reproduce ang manuscript. Pero kining iglesia sa Roma, na-preserve gini. Bantugan kay Brad. Wa ko mo musupak, ana. Pero dili rang iglesia sa Roma. Daghan kayo. Wa na igipawaton ni Purusara. Wa na ingon sa Apostol Pablo, kitang tanan. Alala, ang usa tanan. Dili mahitabo nga ang usa tanan. Daghan yun nalambigit sa tanan. Dili lang kay ang iglesia lang sa Roma. So, mo na mga kaigsunan nga kini sila tanan usar gina kaniadto. Usa na ang iglesia sa Roma. Pero mao lamang ang maong iglesia sa dagan sa panahon dito na nakita ang pagkasiyak-siyak nila. So, mo to, dili naman tama kaisigot sa hinungdan ni ana, pero mo na'y nahitabo sa kasaysayan. So, karon kinsa pa man ang ato nga unsa ano to pagsusi kung kinsa gyud tinuod nga iglesia kay usarar lagi. Ya daghan na kaayo matud pa sa statistics 33,000 ang mga Christian denominations. Ano ang kana? Sana kanila punita, no? Pero akong pumatudan, kana sila nahilalom sa Baptist nga simbahan sunod Domingo. Ilalom na sila. Ang Romano Katoliko, usara sila. Mingon, diha sa usa ka Pope, sa tingalan niya nga, ningon siya nga, walay kaluwasan diha sa iglesia. Gawa sa iglesia Romana Katolika. Mga kaigsunan, ang kaluwasan nato dili diha sa relihiyon, na diha kang Kristo Jesus. Muna nga ang tanan nga naa diha kang Kristo Jesus gibautismuhan ngadto sa usa ka lawas. So dili 3 minutes, last 3 minutes. Dili ra ang iglesia
Romana Katolika. Usa lang sila. Romana nga sa dagan sa panahon, pasidaan ni Apostol Pablo, ug mo na atong gisusi karon kung natuman ba kini nga pasidaan. Kung giputol man ang Jerusalem Church, Mother Church na gito, so why katarungan? Tungod kay sila mapahitason. Sa ilang pagkamapahitason, daghang pa ilang ipambuhat sa kaubanan nila mga kaiglisyahan. So, ang maong butang, gumikan kay ako man magbungkag na dili ni personal, kundi sumalagid sa kamaturan o sa kasaysayan. Muna akong tahas, muna ayaw magsuko-suko kay muna ako. Muna nagsato pa, kontrabida ko karon, no? Kanya akong gibuhat, akong role, ingon nga kontrabida. Mamita na sa maglagot ang mga kontrabida. Ay, labi na dukdukon na mga kontrabida, labi na may kay muda. Oh, mo na akong tahas mo na lisod. Sunod si Parpol na po yung kontrabida. So, ano rin ang mga kaigsunan? Usatang tanan, ingon nga lawas ni Kristo, dili lang Roman Catholic Church. Daghan kayo nga mga membro diha sa lawas ni Kristo. Kinatibukan na siya. So ang pagkakinatibukan sa Roman Catholic Church, ngadto ra sa ilaha. Pero nagingon ako siya nga, dili lamang ang Romana Katolika nagtuo sa iglesia nga kinatibukan. Maski ang mga Baptist, na ako na pamatudan sa Domingo, maski ang mga Baptist,
miangkon ka naman ng tukod din ni Kristo. Ang pangutana, wala ka magbungkad, o dili, niyoyon ka sa pupulisod na hugi. Na di pabaro ganong nakidlatog ka man kanako, na uyon ka man na ditukod ni Kristo. Ang akong isulti na ditukod ni Kristo ang iglesia sa Roma. Ang iglesia sa Roma, ang local na church sa Roma. Mo rin mga iglesia mong giprubahan sa imong itukod ni Kristo mga apostol kasi Kristo na naan, dati ito kini maputol ang pagkala. Kinsa may bakako yung doa. Si Kristo na nag-ingon na dili ni maputol o ikaw na nag-ingon na naputol. Wala ang Kristo kitang Jerusalem, wala kung magtapik ang Jerusalem. Ang Roman Church ang atong bidya. Lain na mahatag na Ang ato is saya pastor is tinugod ka na ni-admit mas kumbaga na tinukod ni Kristo ang iglesia para Roma. Karon, di ko man si Kristo na di maputol. Kaya karon, ang pangutana, nga di mo magkagtanang maputol. Karon, ang pangutana, kinsa may nagsulti si Ginoo? Wala kung si Kristo nga di mo nga di maputol, o ikaw nga di mo maputol. Kaya kung dili na kaning maklaro o tubag, so siguro para maghuman tamo, gusto patag another na pangutana. Kung dili kayo klaro mo, wato ta jump out ta sa laing question kay ang klaro ang pangutana kay ningon nagud ka kung ato balikan no kung utana man tay record na ningon ka tinukod niya karon ningon siguro kay di pamatulog na ang tinukod ni Kristo di maputol kunya nagispo ka na maputol. So ang pangutana simple lang ang pangutana. Kinsa may nag-istorya tinuod? Si Kristo nga ninyo siya di maputol o ikaw na maputol. So, dili tawag isbot sa kanang Jerusalem na church ngayon mong giingon na kay sa akong nasabtan na Jerusalem may una niya naputol siya na atong Roma ang may mong multipasabot. So which is contrary na po mananako sa iyong pangutana, which is very simply ang pangutana. Pwede na kayo man sa yes or no, kaya kung i-alita the same, iyong question, hindi matubag, kunya mo, hindi ako rin mong sigbalik-balik o tubag, o kung siya, may mga muan. Lain na pangutana kay question kay wala mo lain matubag. Ito na po niya ito. Balik-balik na. Sige, dahil sa pangutana. Ito lang question lang. So, laing question no, kaya man di mo matubag, ang pangutana mo, kini Roman Church karon nga naa sa Roma. Dili ba na mo ang Roman Church sa first century? Oh. Mo. Kung mao, kung agian ko na dahil mo, kanang Roman Church karon nga naa sa Rome, mo nang dito ko ni Kristo kay mo raman na nila. Oo dili. Ang isultihan na putol. Nung ingon ka man natutol nga niangkon ka man, nga mao ka na karon ang existido nga Roman Church, moto sa first century. Nung mayon ka man naputol, nga sa imong statement, klaro man, nga risumpay, niabot ka ni 2018 sa first century. Ang akong pagbigay, mortgage ang butang naputol na siya. Wala gilay. Objection, Mr. Moderator, ang iyang tubag klaro. Ako pumunta ng niya, hindi ba Roman Church na nakaroon sa Roma, ma-over siya ang Roman Church na sa first century. Ang iyang tubag, ang ulo siya. Roman sa naputol nga, first century, 2018, nagpadayon man siya. Sa ato pa, Mr. Moderator, sa ato pa, kinag-imong testimony ni Mr. Claro, kung anay klaro, ano man, mo baday ito sa poplon mo, klaro ka. Mawit na lang ang maong na iglesia, matupali ako sa Pablo, dagang bubiya sa pagtulo. Ang Mr. Moderator, wala ito makita mo pagbiya sa pagtulo. Ang atong subject matter, dito ko ba ni Kristo dili? Wala ko mahinungdan nga magbigar ko nga dili, gumikan kay naputol sila kay usara na sa una. Ditubag ka na sa pangutan nga ang Iglesia
Romana Katolika karon existido karon sa Roma, mao ba na ang Church of Rome, Roman Church of First Century, dito magkako. Sa ato ba, nag-continue sa First Century, niya po sa 2008, magkaroon na po karoon na putol, ang pangutana, Mr. Claro, lalo ba naman imong tinubagan? Asa man yun, ang putol o ni padayon sa First Century, niya mo Padayon sa ako naging apostate church. Tunay pa na yun. Apostate. Kung minanong ka lang, ito po dito. So what is happening about sa apostasy in the spirit moderator? Ang atong gitapigan nila, dito po rin ni Cristo nila. So sa atong pagkunutan na, lalo man na sopak man siya, sa proposisyon lang dito matutan, na ang Iglesia Katolika, dito po dito, nanangkon man sa dito po. Apostate church rin ako doon. Mr. Moderator, wala tayo topic about sa apostate. Hindi na naman na mag-isikot sa tanan diya sa Biblia, kaya ito na rin ang atong isikutan. Mawala ko na itong objective. Mawala ko na itong subject or thema. So, ano ito mo focus? Kaya kung mo-focus taglain, mo-simal taglain, masumpayan ako naglain simal. So, hindi kita magkasinabot. So, anita sa kanang balik ka sa kanang straight ka ba? Pwede ka mag-buwag-buwag. So, karon, mas po na itong pautanan ni Brother Paul na para masabtan din mo, para kung matubang din mo, o masabtan sa tanang mga naminaw na ito. Okay, salamat po sa follow-up question. Mayroon man siya na ang Roman Catholic Church existido karon sa Rome, mauna ang Roman Church sa First Century. Meaning, pati na po sa iyang pamuong, ni continue din from First Century 2018. Tapos may ingon na po siya karon na naputol. Ang pangutana sa imong duha ka statement, asa dahil tinuon, nagpadayon o naputol. Imo man nakagalingon na sa isay, asa sa duha nimong statement, ang nas gusto o asa diya sa'yo. Okay, naputol siya ingon nga apostate church. Ibiya sa pagtuo. Pero gituko na ni Kristo. Kung may naputol na siya kay ibiya sa pagtuo. Pero gituko na sa ni Kristo mato di mo ganina. O ay ito yung sarong pagituo ni Kristo. Moro na itong Ay, tatay. wala naman katulong. Mr. Moderator, the debate is Dahil over. ang Roman The Catholic debate is over. Why? Hindi sa Ang akong proposisyon po ibahan na po gituko ni Kristo. Karena imo ang apostol, dahil na po na ganapin. So meaning, ang debate, di oyo na siya sa proposisyon. Kung ako may debate nga na to, dahil ang laro naman, Mr. Moderator. Hindi sa Roma. Is ako ay sa Roma, kaya hindi mo magkakaroon last, hindi mo magkakaroon sa Roma, tinukod ni Kristo. Pero ang tatlo is, tinukod ba ni Kristo? O hindi. Mauna, o mapikaroon. So, focus ka sa topic. Pero yan ko naman ka. Dili kayo naputol. Wala. Simple na tayo. So, wala na problema sa innovable. Next topic na ato na diskuta na wala. Ang atong topic karon dinukod ba ni Kristo? Di oyon ka naman na tinukod. Pero naputol na. Pero naputol. Hindi. Marko na. Kaya ko ba tayo? Yun, kaya ako mabitibati ka na to. Ayan ko ka naman. Ang ihanan sa putol. Next topic ka na po. Pero naputol na pala siya. Ang Iglesia sa Roma, mo ang giwali. Pero ang Roman Catholic Church, Mr. Moderator, Ang ito na ang ito naman sa ganina. kung kami na gani ang nasa Roman Church ka lang. Ako palit, Ako may nangutana. tayo na hindi ka kautan kay objection Tradition. Ako man, ako may nangutana. Ako man nangutana. Ay, Brother Paul, Objection, so sa magpuro din ako question na to. sa Ako mo si Brad. Ako mo siya. Umaga siya. Sige ako yung nangutana. Ako tubag. Pero ako nangutana. Kung ginagawa ng Pagdalina, Asa tumutan na yung ako nangutana mo ulit kanina. Yan kung ka naman ka kanina, kining Roman Catholic Church karoon na sa Roma, mo ang ituko ni Cristo na itong first century na Roman Church. Imo lang giangkon. Kung giangkon niya mo, ituko ni Cristo. Ang atong topic, tinukod ni Cristo dili, niangkon ka naman. Ano na kinibati ka pa mandanako? ang pinunod na ang Iglesia sa Roma, lahi sa Roman Catholic Church.
Hindi tama na itong nauban na sa Dili. Ang yan po, hindi ako na naman sa pangalan ng daan, dahil na, kung usap sa siya. Klaro sa iyang gingaw na nianto na sa kanina na ang Roman Catholic Church karon na sa Roma, siyempre na sa Roman Church, nagitupo ni Cristo ang first century. Moro man ang atong discuss sa kulto, tinoko ba Cristo ulit? Tinoko man ni Cristo, nano nakikidebate mo rin ka ano yun na rin sa tinoko ni Cristo? Okay. So, that po is, bago tayo kaday Brother Paul, Pastor Claro, kaya regardless naman ko na, putol o nagpadayon, ang pinaka-importante ato sa atong subject matter is tinutod ba ni Cristo? So karon, di-answer ba ka? Pero lang sa siya, may kanang pinuot siya sa first century. Pero, naputulan. Pero, ipangtala ka Brother Paul na, pero tinutod ni Cristo. Kaya ang tulo ka, sumutin pasabot, natugma sa itong subject matter na ang Roman Church ato tinutod ba ni Cristo? Mauna itong subject matter, so napunto ta dito napita. So karon naay kanang Nelson si Brother Paul ko nano magpanayon pamanta kundi nga di mo yun ka na ang Roman Church, ang Roman tinutod ni Cristo. So regardless tahan sa pagkakadang imo ni mga pero lagi natutol. So kay hindi na ba mismo ta naputol kan specific lang tama. Specific lang ta. Pero kung ato pa lang po anong puhon, ato na may lain na siya na topic ko. Kanang naputol ba wala? O basta ka, rato sa gawin, tinong ko ba rin ulit? Ngayon ka sa tinong ko, basta kung may pag-discatan, hindi ko na naman siya. Okay. Kasi ba yung galing na Roman Catholic Church ba natin iglesia sa Roma? Yung Roman Catholic Church. Di ako yan si Pilgrims, iglesia sa Roma yan. Naikman ang Roman Catholic Church, naik ang iglesia sa Roma. Yung iglesia sa Roma, wala yung dito ko ni Cristo Jesus. Kung mag-usap na ganikan, pero Roma, dahil na nagawa. Tapik mo, nagulog yung mga yung Roman Catholic ang iglesia sa Roma. Mauban ni iglesia dito sa Cristo. Ano man naman, ito po sa Cristo. Ano yan din mo? Napoto lang. Ang iglesia sa Roma, naging Roman Catholic Church siya. Pero ito kayo masunod Biblia, sa ang tama naman, dito ka na topic, ang kanang ako na topic, Roman Church, nagito ko ni Cristo, mauban ang Catholic Church. Mauban, ang wala pero ang iglesia sa Roma, ang yunan. Malagi, dito magnaganagin. Nahi ang iglesia sa Roma, nahi ang Roman Catholic. Review. Nasya ka kung ganyan, napupunta na ni Brad Paul na galingon siya na kanang ang pasabot sa makailapon ang mga ugaring Catholic, Roman Catholic, Catholic ko ira. Mao na to raputol. So, tapi na naputol ba dili? Palingon ni Brother Paul diya na, sige, so, kanang bukas na naputol, pero bukod ka sa tinoko di Cristo. Kaya pa man di balikan. So, pati nagtapos ito, kaya di tanong na tinukod na tinukod ito. Ang mga pasabot din niya, iglesia sa Roma, nahi ang Roman Catholic Church. Wala rin pasabot. Kung nagkaroon sa 10 minutes, diba? Talibot na sa okay, sabi mo sa 10 minutes. So, di, kasi tayo mapagutan about food at pumukuan. Kaya naging putol ganina, naputol ang Facebook. Wala na ko na-continue ang Facebook. Lahi naman, di naman mong connect sa kuwan, sa mic. Pero sa YouTube, padayon na ako sa kuwan. Gining sa itong apps sa Facebook na agap ito sa Facebook, pero sa apps sa itong kuwan, sa YouTube, kulira nila yung ma-replay dito mamati. Wala man nagbupa ang YouTube. So, morning kung sa YouTube mas kayo siya nito. Yes, sir. Bata tayo mga muna si Pastor Claro Magallanes sa Baptist Church.
last kay si Brother Paul ALIMA sa Catholic Procedures. Okay, so ano sa mga timid? Sige, Pastor, okay. So, dengan salamat o dito kayo atong discussion karon. Na ang akong summary karon mao nga ganina ang akong topiko is Roman Catholic Church. Kadagan sa discussion basa ni o nasulti ni Brother Paul nga ining iglesia sa Roma iya sa Ginoo nga iglesia. Wala akong mumudinay ana. Ang akong gidinay ang Roman Catholic Church. Kung panangitan ningon siya na ang iglesia sa Roma, mao karon ang Roman Catholic Church, tino ng existence nagapadayon mo lahi na siya ang Roman Catholic Church. Kung mag-isikutan niya sa legal, kung mausap na galing na ang pangalan, lahi na siya. Isa ro pariya sila o radaan makita ang ilang existence, pero mausap na galing na ang pangalan, lahi na. Sa langka, letter o sa word. Sa lahi na. Lahi na sila. So, wala akong pasabot mga kaigsunan dinhi na ang Roman Catholic Church dili. Siyempre, ako may negatibo, ako may bubukag, mo din ay akong role. Mas ako, pero mo na akong role. Na ang Roman Catholic Church lahit sa iglesia sa Roma. Pagkitanong di pangutana si Barbo, ginadula pa ilaing mga iglesia, Diyos sa iglesia sa Roma. Kaya hindi pumatutaan nga tining iglesia sa Roma mo ay nagapadayon. Ito nagapadayon na siya. Pero ang existence karon nalahit naging Roman Catholic Church siya. Dili na siya ang gisulatan ni Pablo na iglesia sa Roma. So mo ang lintungan na yun sa gisulti na po dinhi nga tining iglesia sa Roma wali ko mo dinayan tinukod na ni Kristo Jesus. Ang akong gidinay ang Roman Catholic Church. Kanaman, diya sa kasaysayan lahi na ang iglesia sa Roma o sa Roman Catholic Church. Lahi sila. So, bisa-bisa pangutulong na ito, kanang lahi na pangalan, lahi lagi sila na existence. So, ito ang gidiscuss karon nga din usahay na magay mga gitawag loopholes mga butang diligid masabtandayon. So akong gipasabot dito nga mga kaigsunan ang Roman Catholic Church wala siya na putol dili ang iglesia sa Roma. Okay? Lahi naman na sila. So daghan kayo mga tukid rin sa Biblia nila sa ilhanan sa pagkasimbahan. Ilhanan sa pinukod ni Kristo. Dunay daghang mga ilhanan. Ang gisulti ni Brother Paul, ano yung Catholic, ang pulong Catholic, nga diin mao'y nakapadayon kini nga iglesia. Pero mga kaisulan, ang mao nga pulong Catholic, di masabot is universal. So, dili lang ang iglesia sa Roma, mao universal church. Dagan po, wala nga sa kasaysayan, nasiyak na sila. So, sa dagan sa panahon, may balik-balik na ko pirmi, pagsulti kay ibalik-balik na ito nila sa kuha. Ganina may tungod sa relasyon sa iglesia sa Roma o sa Roman Catholic Church. Wala na sa dagat sa panahon naging Roman Catholic Church siya. So
So, lain na siya sa iglesia sa Roma kung buot una-unaon. Kani, ang mga pagtulunan diri sa iglesia sa Roma na gihatag ni Apostol Pablo o diha sa Biblia, lain na yun kung buot una-unaon yun ako kayo yung kalahian. Kung kayo kalahian ang gisulti diha sa Biblia. Pero mo naman mga kaigsunan nga ang atong kaluwasan ako na ibatin o nagyan diha sa iglesia. Nagyan diha kang Kristo Jesus. Sumala sa gisulti ni Apostol Pablo na kitang tanan na anaa diha sa pagtuo, anaa kita, membro kita sa lawas ni Kristo. So malay pumatudan ako sa sunod Domingo na tining lahi nga klase nga universal church na tinuod yun nga kinaiya sa pagka-universal yun, tinuod yun nga pagka-katoliko o sa kinaiya sa pagka-kinatibukan nga simbahan. So, ang ingon niya Apostol Pablo, kitang tanan diha membro sa usa ka lawas. So, sa mga paagi, mamembro ta diha sa usa ka lawas kung Roman Katoliko lang, Roman Catholic Church lang, na ay Greek Orthodox, ay Filipinos na, wala sila ilato. Ang Roman Catholic Church, musupak din sa gisulti niya Apostol Pablo, kitang tanan. Mga Hudiyo o mga Kristiano sa Dilya Romano, mga Hudiyo, Kristiano, mga Olipo o mga taong gawas, nabautismuhan ngadto sa usa ka lawas o kitang tanan gipatubo sa usa ka espiritu. So mga kaigsunan nga ang maong Roman Catholic Church wala gyud makapasar dinhi kung sigutan nato ang kinaiya sa kinatibukan, ang kinaiya sa pagkakatoliko, ang kinaiya sa ingon nga kinatibukan nga iglesia, wala gyud makapasa tumala sa gisaysay ni Apostol Pablo. Kay restricted naman sa ilaha. Dili man ma-appeal lang man. Sa mga Baptist, appeal bisag lahi ang relihiyon. Kung maski ang mga Katoliko nga nagtuo kang Kristo Jesus, appeal din sa Universal Church. Pero ang Katoliko, sila ra. Wala po ang upay. Wala po tumanggal itong dibulag sa ilaha na Greek Orthodox. Sila ra. Pero sa mga Baptist, tanan, lakit ang tanan. Katoliko nga nagtuo kang Kristo Jesus. Siyempre, sa inyong pagbunya sa bata o manipot, pero pag dako na nagtuo sa kang Kristo Jesus, kitang tanan, usa niya sa maong dalawas. So, walay ihig na relihiyon. Kumili ang atong pagtuo niya kang Kristo, ano sa inyo sa Apostol Pablo, diha kang Kristo na angko na to. Ang tanang mga panalangin nga espirituhanon. So sa usang bagay na naapatanan niya kang Kristo Jesus, so niagil sa atong pagtuo nga ito kanya. Yan hindi Roman Baptist nagtuo kang Kristo Jesus. Katoliko nagtuo kang Kristo Jesus. Mga Pentecostal nagtuo kang Kristo Jesus. Mga Protestante nagtuo kang Kristo Jesus. Marami pasabot sa universal. Tuwa ka pasarang Catholic Church sana. Kumikan kay sa ilang. Sa ila, yung pangutana po, bigyan na sila na ang isulti ni Apostol Pablo, kita man tanan na anaadiha kang Kristo Jesus, dibautismuhan nga sa lawas. Sa ito pa, magtutunan tanan niya kang Kristo Jesus, mag-usap na dito sa langit. Hindi na itong pagkakatoliko niya itong pagkabaptist. Hindi na itong pagtuo at relasyon niya sa Ginoong Kristo personal. So wala niya pasabot ni Apostol Pablo. Ang Roma Katoliko, sila ra. Wala mo ang uban. Pero ang isulti ni Apostol Pablo, tanan. Diliray kamura. Tanan.
Muna ang ginawa ko, universal church. Nabautismuhan kita diha sa usa kalawas. Kadi mao ang iyang na iglesia. Gawas lamang yan kung wa mo to kang Kristo Jesus para na Kristo tao lang. Hindi na ma-appeal. Hindi na ma-appeal. Katulad ko na si Kristo Jesus Diyos yun na atong manluwas. So, hindi na. Ang Romano Katoliko nagtuok ang Kristo Jesus, hindi na mga Baptist. Takan guys. Kung kaya silang nagtuok ang Kristo Jesus, mo na ng membro sa tinuod nga Universal Church. Nga din, alam na to, ang garantiya rin yun, mo si Kristo Jesus. Parang yung garantiya, dili nyo ka yung Romano Katoliko, dili yung atong amo ka-Baptist. Kaya kitang diya kang Kristo Jesus na usa. O sa kalawas ni Kristo, mo pa yung atong garantiya, magkanto kita rin sa langit. Kaya kung ang inyong saligan yung pagkarumano Katoliko maluwas mo, supak man din sa Biblia. Supak ng Apostol Pablo. 10 seconds. So mga kaisunan, salamat kayo sa iyatag na igayon o inaot nga ang kamaturan din mo ay mo katibago sa mga sa kanyang salamat. So sa walat mga si Brother Paul. Okay, time. Okay. So, na po sa affirmative na rebuttal. Sige. Okay, dengan salamat no sa atong gatekeeper, sa atong moderator na nindot tayo na pag-handle niya sa pag-ubulit sa discussion o tapo pinangga na mag-indikala na ako si Pastor. Claro, Magallanes, tinaot na mag-continue niya atong pag-amiguhay, no? Isa managlahi sa mga nakaroganan, pero nag-iusa kita diha sa tumong ug tuyo nga maangkon o atong makaplagan na kamaturan. Sa panahon ng mga sakop ni Apostol Claro Magallanes, din sa kaninyo, o kansuri sa inyo, lagi na po ni Pastor Claro kung sa akong papanood din na kung ano manay, may ako biskin sa kaninyo, tao na ka o masipya ka. So, sa mga pamahayag ni Pastor Claro, huwag yun siya magbungkag sa kapit. Kaya ang iyaon taning posisyon ini, nasupakon na ang niya, nga dili si Kristo nagtukon ni Catholic Church, mamanuntan niya iyang barugangan. Pero manibong ko sa iyang mga pagkuba, man siya magkuba. Kaya man noon, iununan o siya na kayo nagsulti, nga itukod kini ni Kristo. Ugan rin kay naputol man lang lagi kuno. Kung pili na mo ang subject matter sa among diskasyon. Ang among diskasyon, tinukod ba ni Kristo o dili? Kanto man siya na tinukod ni Kristo. Dahil dito lang nakikita putol. Dahil pagkaputol, lahit na po nakatapi. Ato na sa diskasa, naputol ba rin na wala. For the meantime, nagpaparog ko sa affirmative side o ako rin na pribahan. Sa pribahan ako na bisan gani ni Mr. Claro may uyon sa kamaturan. Ang last question nato kang Pastor Claro, anong pangutan na maupilin? Kining Iglesia Katolika Romana na existido sa atong panahon na naakaroon sa Roma. Mao ba niyang Iglesia itong 1st century na bitukod sa atong Ginoong Kristo? O yun man siya. O yun siya. Pero ito ang sa iyang mga statement, sa ang iyang kaugalingon ng mga statement, iya ramang pagsupakon. Mo nang hindi kong ang pangalan ni Mr. Claro. Claro. Hindi kong na napulian na sa iyang ginabuhi, kita lang naman din nila mag-klaro kahit tayo ni Karon. So, giklaro ni Mr. Claro nga ang ating statement sa pagpabarog na inukod ni Kristo, i-admit naman niya.
Kanos ang mahitabo ka doon ay debate kung ang both side doon ay panasulpakit. Pero kung ang imo ay kaatman di oyo na sa imong ipamalong sa pamay laganan, ganiangkon ka naman. Sumuha nga nimin kadalhion maimo nato nga affiliate na pakya si Mr. Claro sa iyang pagguba sa kamatuoran nga ang Iglesia Katolika itungkol din sa atong Ginoong Jesucristo. Galing kay daghan lang sa alibay. Ang alibay mo kini, o saan naputol ko no? Isa may tuuhan niya nato. Kasi nang itungkol ni Cristo ang iyang simbahan, nanaad siya. Nadili kini maputol, walay makadaog, walay makapildi, bisan pagkamatayon. Bisan pang dahong sa inferno. Ang inferno mo pinaka-powerful na dahong, nalamunon niya ang mga tao kahitang para mamatay. Hindi na makaputol sa iyang simbahan. Nga naman, walay makaputol sa gugma sa Diyos sa iyang simbahan. Roma 8, Kapitulo 37, versikulo 38. Dili hinoon taliwala ni ining tanan, mahimpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma ka nato. Kay makasiguro ako na walay bisan unsa na makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit ng pamunuan o mga gahong umabutang karon o mga umaabot na kapanahonan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala kay bisan unsa nga binuhat na makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios na naato pinaagi kang Jesucristo na atong Ginoo. Wala makapahimulag ka nato, wala makaputol ka nato sa atong kadugtungan diha sa Dios. Ang Iglesia unsaman, Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, Christ is the head of His body, the church. Koneksyon man ang lawa sa ulo, na may makahimulag sa Iglesia sa ulo nga mo si Kristo. Wala matupan sa Pablo. Apan niingon, si Mr. Claro, ikotlo niya itong versikulo niya sa Roma 10, Kapitulo 11, versikulo 20, ato lang masahon ng teksto. Tinuod ka na, di putol sila tungod kay wala man sila butuo, apan wala tapot na tungod sa imong pagtuo. Hindi na, di putol na, apan wala. Kaya ay na naburotan ng magkaputol. Na ay nagpabilin na wak maputol. So meaning, ang giingon ng Mr. Claro na naputol ko, iya man di na naputol tanan. Na naamay wak naputol. Eh si Kristo meningon na wak may makaputol na naman. So may saad ni Kristo, Mateo 28, versikulo 20, magawbano kaninyo sa tanang mga adlaw, antod matapos sa kalibutan, kung naputol tinoon. Mahagbong na si Kristo bakaton, kung si Mr. Claro, maano na ito si tinoon. Hindi man natutuungan si Mr. Claro, isip ni sopak man, sa ipamuong sa Ginoo. Bakit na kung maglarumenta niya hindi, kung nakita ang kamatuuran, ang kamatuuran na ditullo sa Ginoo at tuuan. O hindi ka matuo, binisan kinsa na tao na nagpadayag o kamatuuran apang gisupak niya ang isip niya sa Ginoo. O kaya si Mr. Claro wak manginahimo sa pagsupak. Di ba, ang iyang nahimo, pag-uyon. Yun siya. At hindi na Iglesia, tinukod ni Cristo. O maunang subject matter sa among debate. Maunang usbon ko na palpak si Mr. Claro kaysa iyang pagbungkag sa proposisyon na akong ipamatukan. Dito naman yun sa inquisition mo ato. Ang tao gani nga mo divert na sa laing isyo o dilit mo tulong sa issue meeting.
Wala siya makasabot sa topic na yan ang listasan. Klaro man ang subject, tinukod by the Christian Bill. O niini kagabion, makainon ako na akong napabarong ang kamatuoran. Ang ebidensya na akong ipang presentar, huwag ibisan no sang kisupat. Sige sir, klaro. Iba inyo na doon, wala din siya monitor sa mga referensya, mga dokumento na akong gidala. Meaning, wala siya kapasidad na supakon ang ligpon na kamatuoran na akong ipabarong. Kung kay ligpon man dinig, wala siya kaasdan. Kung niluhod siya sa kamatuoran, pinagi sa pag-angkon na tinukod ay na simbahan ng Iglesia Katolika. O sa tanang nga naminaw, sa mga Katoliko, mo kinang kamatuoran. Mo kita mga Katoliko, magmatusganon kita, hukta nato kining atong pagtuo. Kaya bisan nga si Mr. Claro, may angko naman, na pinigituko sa atong Ginoong Kristo, ugaling lang, doon na pa siya mga alibay na kininaputol. Kung tayo welcome siguro, magkatapik kami kung naputol maling wala. Aron nga mahimpit na doon na niyang pagtuo na maukinig iglesia kasi mag-alibayan na naputol. Mga next topic siguro, friendly discussion lang, tama na ini nga ako na nga po pasensya no, in case na sa akong pagsulpit noon, medyo masakit usahay, pero kung doon tayo pagpaubos, munawat pa sa kamatluran. So kita mga Katoliko ni atas tinuod na simbahan, even si Mr. Claro ni prueba ni ini, ni amin ni ini na tinoko ni Kristo. So magpanayin kita, ni simbahan na, kung po'y anato ang matarong, malaan na pagkinabuhi at simbahan. Kasi Mr. Claro, ay mapahitas kong manata, mag-almost tayo sa simbahan. Ito kita mga cultures, kung giingon ng Mr. Claro na mapahitas kong kita, mapagsigar mo, mapaubos kita. Kung sa atong pagpaubos, atong tunan ang kamatuunan. Kaya ang mapahitas kong lamang ang dilit mo dawat sa kamatuunan. Apan salamat na si Mr. Claro sa iyan dakong pagpaubos. Niangkong siya na kining mong iglesia, Iglesia Katolika, tinukod sa atong Ginoong Kristo kung usa kini kadadaogan sa simbahan ng Katoliko na bisa ng pastor sa Doctrines o kinangkon na tinigitoko ni Kristo. May gabi, ubera salamat. Kaya salamat. So, ito tayong discussion ng brother and sister. So, maabot, tangin po ninyo karong mapit. Mamatod po ni Pastor Claro Magallanes na ang Baptist Church mo ay tinuod for itokod ni Jesus Christ. Okay, so wala nang dumos ang lagot. So, pasensya